Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis, sa ngalan sa tong talahuron nga Arsobispo si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi ug sa kahugpungan sa mga kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini nausab si Reverend Father Eman Pudyutan ang magahatod kaninyo sa atong mga pagpamalandong sa ebanghelyo karong adlaw. Ngaigsoon ko diha ni Cristo adlaw karon nga Sabado, Hulyo 19 sa tuig 2025 ug anaa kita sa ika-napulog lima nga semana sa ordinaryong panahon diya sa liturhiya sa kalendaryo no sa ato ang simbahan. Ug ining adlaw nga Sabado akong pagtimbaya sa tanan nga naminaw karon, sa tanan nga naka-tune in sa AM 657 ug sa FM usab sa 100.7 ug sila nga naglantaw sa FB Live sa DXDD. Ako usab nga pagtimbaya no sa tuang halangdon nga arsobispo nga mausab siya ang CEO sa DXDD, walain kundi si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi. Archbishop, mayong buntag kanimo. Kay kani si Archbishop maminaw magni sa kada buntag, no? Maminaw gini sa kada buntag sa mga pagpumalandong. Sa Archbishop, mayong buntag. Ako usab nga greeting sa tanang kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, sa nga na-assign sa mga nakadaiyang mga parokya isip padre cura o assistant man. Usab sila nga na-assign diya sa seminaryo sa St. Mary's Theologate o sa St. John Paul II College Seminary. Ug usab akong greetings ngadto sa mga kaparian sa Diocese sa Pagadian ug usab diha sa Diocese sa Iligan, sa Diocese of Dipolog ug sa Prelatura sa Marawi. Mga padres ug mga obispo sa nagadaiyang mga lokal nga simbahan, mayong buntag kaninyo, mayong adlaw kaninyo diha. Ako usab nga pagtimbaya sa tanang sakop sa parokya ni Senyor San Vicente Ferrer, ilib na gayud ang miyembro sa Parish Mission Team. Tungod kay kani magong mga Parish Mission Team sa among gipahigayon nga panaw sa Mahal nga Birhen sa Kuta, moadto po ni sila sa mga kapilya. Gi-divide man sila into 7 groups kanang sa West Flavy. So naay miyembro sa worship, sa education, naay miyembro sa service, sa temporality, sa family and life, youth and vocation. Unya every day sa among panaw naay particular nga kaning grupo. For example, sa worship, sila ang moadto sa nining maong kapilya nga diin naa ang Mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Kuta. Unya maghatag sila og katesismo. Ipasabot nila kinsa ang Birhen, ipasabot nila ang identity nato mga mismisnon nga linked kaayo sa atong mahal nga inahan. Nya mo na ang ilatag nila nga katesismo. Unya after sa katekismo nila maipahigayon dahil ng santos nga misa. Napiuban nga mga days nga magsugod una og santos nga misa dayon magkatisismo. Then ang mga taga-kapilya mag-andam mo pud sila og kanang snacks o kaning ampanianto. Munang sa Parish Mission Team nga sakop sa parokya dinhi sa Bonifacio, ang parokya ni Senyor San Vicente Ferrer, akong greetings kaninyo kanong adlaw. Maayong adlaw kaninyo. Panghinaot nga nakita sa kapiski nga panglawas, nakita sa maayong nga disposisyon o nagpabilin nga ang ato betawng kaning kaikag nga kanabitawng musangyaw sa pulong sa Ginoo, musaka sa mga kapilya uban sa Padre Cura alon nga pagpasabot gayud sa ato ang pagtuong Katoliko Romano. Ngisod ni adlaw nga Sabado, Hulyo 19, 2025, arita sa atong ebanghelyo nga atong pagakutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya nanlakaw ang mga Pariseyo ug naglaro sa pagpatay kang Hesus. Sa pagadungog ni Hesus niini, bibiya siya ni adtong dapita ug mikuyog kaniya ang mga daghang mga tawo. Giayon niya ang tanang masakiton ug gidid-an sila pagpanugilon mahitungod kaniya. Aron matuman ang giingon ni propeta Isaías, ang Dios nag-ingon, ani ang akong sulugoon nga akong gipili, ang akong gihigugma o gikahimut-an. Kaniya pakonsaron ko ang akong espiritu ug isangyaw niya ang akong kabubuton ngadto sa tanang katawhan. Apan dili siya makiglalis nimo singgit nimo himo siyag masaba nga pakigpulong sa kadalanan. Dili niya balion ang bawog nga bugang ni palungon niya ang nagkaawop nga suga. Magpadayon siya sa iyang buhat hangtod nga mapatunhay niya ang hustisya ug siya ay mahimong paglaom sa tanang katawhan. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ngigsuon ning adlaw nga Sabado ang atong ebanghelyo no atong gikutlo diha sa sumala sa ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 12 bersikulo 14 hangtod sa 21. Diin sumpay man siya sa atong ebanghelyo
Kagapong adlaw no, nagikutlo gyapon sa maong kapitulo sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 12 diin. Atong nadungog kagahapon adlaw nga gi-correct ni Jesus no ang understanding sa mga Pariseo regarding sa unsaon ginato pagsabot ang balaod or the purpose unsa gid ang purpose nga mosunod kita sa balaod. So mao kana ang gi-correct ni Jesus mga igsoon ko ni Kristo diin nga si Jesus iya kining gi-correct ang mga Pariseo. Ug gumikan niini ang reaksyon sa mga Pariseo kay naglaraw sila nga patyon sa Jesus. Tungod kay na insulto sila, nya gawas pa niya na tungod pod kay alang silang pagsabot gayud sa balaod ni Moises, sayop gid si Jesus. Unya kana bitawng publicly na kayo ang according sa understanding sa Pharisees nga public na kayo ang kana bitawng pag-violate according sa ilang understanding sa mga balaod ni Moises nga gi-violate sa mga tinunan ni Jesus ug si Jesus mismo. Muna nga sila naglaraw sila nga patyon si Jesus. Kini mga iso nindot kayo nga atong pamalandungan bitaw nga unsa atong reaksyon kung i-correct sa mga tawo. For example, nasayop bitaw ta. Nasayop kita bang kanang sayop ginato dili ingon nga gibutang-butangan ka, dili pud ingon nga kana bitong sayop nga gipahid sa imo, pero kana gyud nasayop bitaw gyud ka sa imong kinabuhi. Unya i-correct ka ba? I-correct ta. Unsa atong reaksyon yana mga igsuon? Kung i-correct ta sa uban, masuko ba ta nila? Maglagot ba ta nila? Or pareho ba ta sa mga Pariseo sa Ebanghelyo karong adlaw nga naglaro nga patyon ang tawo nga nagkorek kanila? Or mapaubsanon ba ta nga mudawat sa atong sayop? Mga igsoon ko ni Kristo, ang pagtubo biya natong mga tawo magsugod sa ato ang pag-angkon sa atong sayop. Kay ang pag-ayo sa sakit magsugod man nga kita ning angkon nga naatay sakit. For example, kung nakay di makamatambalan kung dili nimo angkonon nga naday kay sakit, naday kay hilanat. Kung i-deny nimo nga nakahilanat, kung i-deny nimo nga kaning nakay sakit sa imong lawas, dili ka matambalan ni ana. So the first step di ay sa tong nga kita maulian, the first step nga kita mutubo as a person ba is to accept our mistakes in life. Kaysa kinabuhi na magitay sayop nga mabuhat. Pero the matter is not making mistakes. The matter is that we are humble enough to accept our mistakes and then learn from them, to to grow as a person, to learn from them, and then to use it as a lesson na next time dili nato buhaton. So again mga igsoon, unsay ato ang reaction kung i-correct kita sa uban? Kung nasayop ta, unsa itong reaction? Masuko ba ta? Maglagot ba ta? Moingon ba ta nga nagkorek-korek pud ka, mura po kag walay sayop? Ingana ba ang ato ang reaksyon? Or nag-ingon ba ta nga bantay lang ka makabalos kun ikaw gani masayop, ako po kang nawong-nawongon og istorya? Ingana ba ato mga reaksyon mga igsoon ko ni Kristo? I hope dili. Kay sa Ebanghelyo ang mga Pariseo naglaraw nga patyon sa Jesus tungod gi-correct man sila sa how to regarding sa right understanding or right interpretation of the law of God. Na dili strikto ang pagsunod sa balaod sa Ginoo, or the law of following the law of the Lord should not make us self-righteous but merciful. So mao ko nang punto ni Jesus, pero kay tungod kay lahi man ang reaction, lahi man ang perspective, lahi man ang reception sa mga Pharisees, muna naglaraw sila nga patyon sa Jesus. So hopefully dili unta ingani atong reaksyon no kung makoreksyonon ta sa uban. Because strong people accept their mistakes. Because strong people learn from their mistakes. Strong people do not deny their mistakes, because the stronger we are, the humbler we become. Kita kung mahimo lang tang kusgan, mahimo lang tang kanabitong lig-on, kung kita mapaobsanon nga modawat sa ato ang mga sayop, anya mutubo ni ana. Dili lang tatamon sa pagdawat sa sayop, but to learn from them and then mutubo ta ni ana. Bitong kabantay mo mga igsoon ko ni Kristo, sa order bitaw sa atong santos nga misa no, after sa pagpanguros, after sa greetings, kuan ba dayon, let us acknowledge our sins no, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron kita may mga andam sa atong pagsalmot nining santos nga kasaulugan. So kana mga igsoon, if we are corrected by our brothers nga nakabuhat kita og sayop, then accept it, learn from it, and then grow, because ing ana man ang kinabuhi mga igsoon. The more we deny our mistakes,
then the more we become stagnant. Unya kung ang stagnant bitaw nga tawo, dili wala si pagtubo, dili siya motubo, dili mo wider ang iyang perspective sa kinabuhi, dili pod mulapad ang iya bitaw mga panglantaw niya, dili pod siya mulawom as a person, as usa ka tawo. Then the next mga igsoon nga punto nga itong papaladungan, kani bitaw nindot kayo ang gibuhat ni Kristo nga nakibalo siya nga ang mga Pariseo naglaraw nga patyon siya tungod sa iyang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, tungod sa mga maayon niyang gibuhat, tungod sa iya abitawng pakigbisog, may tungod sa mga kanabitawng mga tawo nga gilisod-lisod sa mga balaod, gilisod-lisod sa mga Pariseo. Gumikan niini sa nga iyang gibuhat nga although mga maayong butang gayud ang iyang gibuhat, pero naay mga Pariseo nga naglaro nga patyon siya. Pero nindot kay mga igsuon ang reaction ba ni Jesus because Jesus did not stop. Jesus did not surrender. Confronted by this threat sa iyang kinabuhi, Jesus did not surrender. Jesus did not stop. All the more, He continued to preach the Word of God. Ganim ingon siya diari nga, sa pagkadungog ni Jesus niini, nga naglaro ang mga Pariseo nga patyon siya, bibiya sila itong dapita. Ug mikuyog kaniya ang daghang mga tao. Unya, usay sunod nga linya, giayon niya ang mga masakiton. Meaning to say nga, gipadayon ni Jesus ang iyang misyon bisan pa og ang pagbuhat nini makamahimong peligro sa iyaang kinabuhi. Hinut kay mga igsoon nga ato bitawng hatagan og pagtagad unya ato pong paningkamutan nga kana bitawng puy-an diha sa atong kinabuhi ang kana bitawng example ni Jesus. Kay diri man gud sa parokya ni Señor San Vicente Ferrer na ay kana bitawng sa akong wala pa man ako nasuroy gid tanang kapilya, pero siguro mga tulo na lang ka kapilya ang wala na ako nasuruyan. Sa akong tanang kapilya nga nasuruyan, 42 tanan, although 45 man ang kapilya dinhi. So nakasuroy ako sa mga 42, so naitulo na lang. Sa akong nasuruyan nga kapilya, kwentas na agi alang sa kuwa duha ka kapilya nga kada bang lisod gid siya adtuon. Not in the lisod siya because dili siya pareho sa bang kapilya nga naigwapo nga dalan ba nga inighunong nimo didtong dapita naa na ang kapilya, so simentado ang dalan or rough road ba ka, at least nga naay dalan nga inighunong sa multicab didto na ang maong kapilya ba. Namo gud ka kapilya nga sudunon gud siya. Ang usa nga although makasulod ang sekanan, moagi ka kaning kilid sa kamaisan sa kalibunan, moagi ka sa likod sa balay, pero kung mag-ulan peligro kaayo. Liban na kung ang sakyanan dili bitaw 4-wheel drive, ang multicab nga dili 4-wheel drive. So di kay dito hike gyud. Unya siguro mo hike sir kag mga 20 to 30 minutes padulong. Unya kaghapong adlaw usab, adlaw nga kaning Biyernes didto pod ko sa kapilya sa Tusik alang-alang. Nga ana ay mga 16 or 16 kabubong nga Katoliko out of 39 kabubong ni adtong maong lugara. Ang sityo man siya sa Barangay Tusik na ay 39 ka bubong diadto unya 16 ang bubong nga Katoliko nya nangadto mi. Unya kay gaulan-ulan man to, kay gaulan pagkagabi di ba? Huwebes sa gabi gaulan man. Biyernes sa gabi di ay kay Huwebes sa gabi gaulan man Huwebes sa gabi Unya Biyernes sa buntag usab gaulan man pod. Unya Biyernes mi nangadto kay kaghapong adlaw mi nangadto sa kapilya. So hike gyud mi. Unya bakilid kaayo although mga 20 minutes to 25 minutes may ga-hike, pero bakilid gyud sa kay bakilid unya danlog kaayo unya gaulan-ulan pa jud. So ingani ang kahimtang nya makaingon ta nga posible gayud nga nay mahitabo nga di maayos dalan. For example, madigyas ba kaha, nya moagi man niog kana betong kalubin-an, although dili magpatungod sa lubi, wata kay ba nay mahulog palwa, nay mahulog nga lubi, or niagi po may kanay bitaw mga kawayan kanay may nagtanom digto og kawayan, posible nga namoy puy moagi nga halas, mapaakan mig halas, or naba kay matumbang nga kawayan kay ulan-ulan biya, or nay mabalik nga sanga, posible kayo. Pero taliwala niini ang parish mission team diri sa parokya ning adto gyud sila nga alang sa paghatag og katesismo, unya ning adto mi after alang sa paghatag og santos nga misa. Peligro kaayo, pero mao man ni ang pagpadayon nato sa misyon kay ang mga unfavorable circumstances sa pagbuhat sa misyon dili gid siya angay nato nga kana bitawng mahimong babag siya. Tungod kay ang kalisod sa pagbuhat sa misyon sa Ginoo, ang kalisod nini kabahin man siya sa kalampusan. Kay dili man pwede nga moagi kag kalampusan without undergoing
mga challenges, mga sacrifices. Sumo ni mga igsoon ang gibuhat po ni Kristo, ingana pod. Although naay threat sa iyang kinabuhi, but sayod siya nga kini siya kabahin sa kalampusan nga iya ang maangkon sa pagbuhat sa misyon sa Ginoo. And that is why despite the threat sa iyang kinabuhi, he continued to preach the word of God. He continued to heal, to cure the sick. He continued to drive out demons, and then he continued to kanabang bring the good news to the poor, those who are in the marginalized. So ingani, nindot kayo ang example ni Kristo. Unya, kana pod lagi dili pod unta ta maulaw nga magsangyos pulong sa Ginoo, no? Mga igsoon kada ni Kristo. Sama sa kang giingon sa mga kapilya nga kung maghiskot na kita og pag-ampo, maghiskot na ganita nga paampuon or pasangyawon sa pulong sa Ginoo, dagan ang mudili kay usa sa rason is maulaw or ma-feel lang nga wala sila kana bitawng talent niya na. Pero og pakantahon nimos bidyo kay kusog kay manganta og kana bitawng alay na po nang og kanang apilon po nato og manglibak di magay maulaw manglibak no magigsoon ko ni Kristo. So ingana hinaut unta nga makakatunta ni ini sa example of Jesus, that despite the threat sa iyang kinabuhi, he continued to preach the good news. He continued to visit several places, in order to heal the sick, to drive out demons, and then to bring to them the good news of salvation. Mga igsoon, din nakukutob sa akong pagmalandong. No? Duha ka punto akong gipaambit karong adlaw. Una, nga hinaunta kung ikorektas mga tawo sa atong mga sayop, dapat dili unta ta masuko, dili ta karabetong mo-deny sa tong sayop or masuko ta sa nag-correct or sama sa gibuhat sa mga Pharisees sa Ebanghelyo nga naglaraw sila nga patyon si Jesus. The thing that we should do is to humbly accept our mistakes, learn from them, and then grow. And then, ang second punto is that sa atong pagbuhat sa misyon sa Ginoo, nagay mga kalisod sa kinabuhi. Pero kaning mga kalisod, kabahin siya sa kalampusan nga atong maangkon sa atong pagbuhat sa mga misyon sa atong Ginoo nga gisangon kanato mga tahas kag nga gisangon kanato sa atong labang makagahom. Ngigsuon hinaut nga kanitong pamalandungan atong paningkamutan nga puy-an diha sa atong kinabuhi kay bulahan diha kayo ang tawo nga maningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Hesus sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gid malaya. Tiempo sa timbunga siya mohatag og maayong ug daghan nga mga bunga. Ngigsuon sa sunod na usab nga higayon nga kita magkatapok nga malandong sa pulong sa Ginoo nini nga tuang radyo sa simbahan ang pulpito sa kahanginan ang DXTD. Uban sa pangiliya sa tong mahal nga inahan kag gisangpit natong mga misamisnon nga Birhen sa Kuta. Ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maayong adlaw, mag-amping ug kin Dios les siempre bendiga.